and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Aliyah, kasayo ba ni mong gidamgo eh? Tungkol sa kadaghan si imong ginahuna anak, psikunsan lang imong nadamguhan. Ayaw palapi, Aliyah. Kaya ano day, Papa? Dili ko gusto nga madismaya ka. Oh, I love this place. But I hate this one. Oh, ha? Nga naman man ilabay? Tuod ha? Labay ras basurahan ng kwadroha. Balag datapad na ng bayhana diha sa picture tong imong maguwang. Nataligamaan ko nagdispatchar da. O sige, naano mo gina sa imong mga kamot. Hala, ikay sintensya na. Break, una, oy. La, tanawa na nindot ra ba ng pagkakuha si Dungdil, diha. Mao tingaling gipa-frame gyud nas punyitang pulen. Oh, awag gipakwadro gyud. Dili ka tumuangal ang naghigda sa ospital ron kung pasipad-an nimo na. Moangal si kinsa? Si kuya? Ha? Mahitabo gani na. Ako gid siyang ingnon. Nga kanyaherang gibinuangan siya kay bugo siya. Oy, ayaw si Day. Mo gyud. Sakit mo, Day. Dili ba nagsabot naman ta nga dili na ta maghisgot atong virus nga dako? Ngano bang nag-irgo naman sad mo tungod anang frame? Be, ako'y hukom anak, itunol ng frame, shit. Oh, niya ang angay buhaton ini ay. Kana! Baw na baw ko nimo anak ma. Oh, nabuak na ang frame. Kuhaon na nato ang picture nga gibutang diha og pinupinuhon sa paggisi. Oy, apil si Dungdil. Abaw ka! Si Pauline ra! Aw lagi. Demonya ka siya. Sakop ka ni Satanas. O kay sakop, mong nakaambit ka sa power nga yawanon. Kaya nga pang dili man hinoon ko makapahuway og tarong. Bisa kung saon ako sa pagpugos ang akong kaukalingon sa pagpahuway. Shit. Pero, hapit na. Pila na lang kaadlaw ang among pag-star din hinihari sa kawas. Og mamalik na miksibo. Maong, bantay ka lang, Shin. Bantay ka lang. Kuya? Uy, nganong niabog ka? Tungod kay dili mahimo nga magpundok og dugay dito sa ospital. Nga stressful kayo. Anak, Okay na ko. Mao nga may discharge na lang ko. Kay ugma musayo ko. Kinahanglan ako mo biyahe. Dili Pwede love. Dili gani. Oh. Anong buot-buot man dayon kag biyahe? Nga dili una mo konsulta namo ni mama? ayaw in taon pagpakamatay og sayo, anak. Ma. Pagpuyo, kuya. Mura ka man sabdyag kamhanan kaayo, uy. Dili bitaw to, managan ang mga tao nga gusto nimo tabangan. Naaras sila. Mga tagi sa dugi kayo ng imong kaugalingon aron paglingaw namo ni mama. May lahi nga gahom sin. Dili masabot nga gahom. Nga nagtukmod na ko aron gid mo biyahin ako ugma. Dodel, ay sikatang imong kusog, ha? Karon kami discharge, unya, imo na yung silutan ng imong lawas. That's bad, na? Nagkasabot mo ko anang imong gugma, imong passion sa imong mga gibuhat karon. Passion, ha? Kabantay ka na. Ako gid mismo nag-idolize na sa imong pagka-fanatic gyud sa imong tinguha nga makatabang gyud sa mga tao. Nga tinuod gyud nga ahaw sa kalipay kay nag-ilaid sa kalisod.
dako kag punto sa kasing-kasing sa Ginoo. Because you are 1 in a million gyud. Bantay ka na ikaw? 1 in a million. Tagsaon ang imong pagsakripisyo gyud para sa mga waypad na tong isig kaingon. Pero nahibaw ko nga dili na sad mahimuot ang Ginoo kon unayon na sad nimo ang imong kaugalingon sa paggupas kaugalingon imong kinabuhi. Relax lang una, okay? Take a rest and enjoy the day with Auntie Mercy, Shane, and Yaya Chay Chay. Present! Balik ko, Yaya Chay Chay. Auntie kay Yaya Chay Chay. Hatagi sa sila kanang higayon, nga masulo ka ilang pag-anhi karon, okay? Nagisgot kag 1 in a million, di ba? Yes. Ikaw sab usasag ka sa mga 1 in a million nga magmahal sa usa ka tawo nga kabahin sa imong dugo gaw. Og proud ko nimo nga nahimo ti kag igagaw. Abi kay gipakaon ti kag lugaw, ana sa dahin kada. Bitaw gaw. Kay abi nimo gaw. Ikaw man god kung magmahal labaw pa sa usa ka igsuon kung magmahal. For how many times akong natilawan ang tinuod nimong pagpangga. Mao nga laomi. I-treasure ko na. Okay. Enough na sa drama. Kay murag, ay, katagak ko na kaya akong luha. Ay! Dili ni panahon ha, ar mag-cry-cry ta din he. Pero kinahalata mag-celebrate. Kani okay ka naman di ay. Correct. Pero ang pangutana, nanong wa mangyud ka magpahipaw nga, mo discharge ka aron unta, ma-pick up ka. Kay gusto taman mo nga hatagan og sorpresa para mabawi ang tanang tensyon nga inyong gibati adtong higayon nga nadawat ninyo ang balita gikan ni Gawgren bahin sa akong pagkasakit. Pero unsa man gyud ang tinuod kuya? Ha? Tinuod ka unsa ba? Ang hinungdan nga nasakit ka. Dili worth tong babayhana nga mahimong rason, ha? Del? Madam sa ay, si Mang kay mong ideya, dam. Gusto si Yaya Chay, ma. Ayaw lagi pagsagop anang sayop nga pagtuo. Kay buutan kay ang Ginoo, ma. Bisan nakuha ko makasabot ko nga nung sa usa lang kapag pamilok, natambalan na dayon ang sakit nga akong gibati tungod sa pagguba ni Pauline sa akong kasing-kasing. Mao na. Anak lagi tingali. Mao na. Go! Go! Ha? Basta makamaog ang maminaw sa mga maayos ang tambag sa mga tao nga concerned sad sa imong kaayuhan. Correct. So, kuya? Okay. Kamo ang bidaog. So meaning, imo unang ipahuway ang imong kasing-kasing ang imong lawas? Sige. So, andaman niyong kaugalingon para sa atong pagbakasyon sa Mubong Higayon. Let's fly to El Nido, Palawan. Oh, yes! Hala no, taon sa tigulang. Yay! Alia, undang na mo. Si Papa, may apas ada. Pagdali mo. Alia, dali na, mga huas na na. Tanawa ang langit. Taglong ito. Lo, may kusog pagkalit ang hangin. May bagyo ba mo abot? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!